So maway kalaki no, nanapunta diri la Kuya Brian no. So manaan taron. Maway kalaki na to isa. Kalaki. Laki na angkol ato, manaapod sila angkol. Na angkol na to na. Oh. Papa nas tong barkada. Gabol gyapon na bulano na to gyapon. Oh, si angkol oh. Hi Col. Vlog ni pang Facebook naman. Oh, shout out. So, diri no, nindot kilang paon mga kalaki no, naan sila. So, ilang paon gurami. So, diri sila ganina. Diri mo gina nagkuan Col. Ngorong paon diri. Narap mo. So, way kalaki no. Try gyap na to tong lak diri no. So, kalaki. Bay ko wati bay. Bala, wati. Bye. Wala may wati bay naman sa libro siguro. Kaya tandogon. So, try na to tong lak diri no. May kalaki gyapon no. So, hapon ta diri mo kay kalaki no kay taan man. Pwede gyapon kuan gud pero pahapon lang ta kay busy pud ta gamay. So, tong way kalaki oh nagprepare. Laki. Mamingwit ko. Mingwit ka day. Bye. Bye-bye. So, pasta na to diri way kalaki no. Para kusog itong team. Way kalaki no. Ikot gyapon kapaligiran. Uy, uy, ha. Andiyan sa videohan yun. 1 min down. So, nagyan po diri mga way klake, no? So, gayon na sila angkol. Nagkuhan sila diri, nang huwag kining paon ba, kining gurami ba? Pang la, pang staw gani pang kuan sa taan ba pang paon la sa taan so diri sila ganina angkol na to sa o man nakuha. So shout out mga way kalaki. Mga kauban niya mga wan mga naan sila. So kami dire mamingwit sa midri kaya wala pa namilingaw. Lapya. Lapya mga way kalaki gagmay pa kay buhion pa namon nino. Bro. Yeah. Hindi naman bana oy kan. Paksingon. Buhion pa namon. Haluan ng isa, wey. Haluan ng isa. Haluan ng isa. Oh, way kalaki juga yo. Way kalaki. Oh, ayan ang kuha na ba eh? Turksoy. Kapon pagi siya. Turksoy. Way kalaki no. Kalaki yapon. Way kalaki juga yo. Kalaki. Tupo ba yapon? Atos dalan to be. Pati to. Out. Shoot out. Dako na. Laro niya kahit tiri-tiri
Goy. Out. Yo. Sus, mana wake laki to dagan na kay kuha. Ang wake laki oh. Oh, kila ka na. Kila laki. Dagan na kay kuha. So, kontakon sa to isa wake laki no. So, patience gyud ta diri. Lagi ta diri. So, tataw dani manaan ta. Manaan ta diri tao nya or dito sa kon. Pero kulangan matagwati mga wake laki. Yan kay mangalot ta no. Mangalot ano. So, di ta sure kan wake laki no kung makataan ba ta no kay ito gini. Lapia. Lago bay. Shout out mga kalaki. Oh, naagi dayo. Bay, awaway klaki oh. Ingon ko si Muha oh, nara. Shout out mga kalaki. Sus. Sabay ra gid oh. Rada. Kasabay ra gid bay klakis to. Kalaki kayo. Dito ako. Oh, bye-bye. Bye mga kalaki. Nasa la dito. Jiko? Ay, tuwa na sila ya. Oh, tuwa na sila. So, siyang cool week laki no? Awa week laki, taan nila week laki, nagko sila ko week laki. Dawal kita mo cool. Tudang, week laki oh. Shout out. Shout out. Bokton. Murag bukton yun oh. Oh, kaya kay kwan week laki kining gurami lang ko ano. Kuha gid siya. Kuha gid siya. Adlawan pa kana. Samot na niya ang week laki no. Ngikit ni. Murbuk doon kadakon ba? Ha, mura ay, bukto na ako na. So, naad mo no? Ilang pun try na to, itong laka na pun, week laki no? Laki ya pun. Ada na video na lubot niya no. So, panaan dito mga week laki no? Tingnan lang itong laki diri, week laki. Apo na yung week laki no? Laki ya po na. So, naan to diri sanahan. Mga pitang naulaw. Laki ya po. So, mangundang na pagpingwit mga week laki no? Try lang nato manaan. Updo na lang nato nitong kwan. So, week lagi, ngit-ngit yung week lagi. Ay, kuha may pangbuhi na mo sa mong fish pan. Saan ba? Nakakuha may tilapia mga way kalaki pangbuhi na mo sa mong fish pan. So, tilapia, tilapia week lagi no. So, naan to diri ron. So, mao to mga way kalaki no. Nagpagabi may diri medyo ubay-ubay jud atong kuha. Di lang na to mataganog ditali kayo kay nagtipid tag battery ba. Then diri po mi matulog. So, mao to kuluyan jud ta. Ang uban namong kuha, limpyuhan na lang pud namo daan kay gisapang manamo na mga samad basin mamatera pud sayang. So, by the way day mga way kalaki no, na po day tay page. So, kung din to dito kasagaran fast forward then voice over. So, palihog na lang pud day kog papalo pud. So, more to mga way kalaki, namuntagan jud mi diri. So, takita na lang ta dito sa balay. Kay dito na lang pud namo ihawon ning uban. So, takits lang ta dito. So, more to mga way kalaki no. Uli na pulis balay. Ihawon naman dito. Then, Kapit na bilin gol. So, mga way kalaki abot gito diri sa kuno, itong
Riya no. Gih, kerugas ang kamot oy. Ha? Kedan, ko na mo. Limpiwan na si tong may kalaki pero no. Kalaki gyapon na. Kalaki. Eh. Kedan, so ipon na to na karon no. Kalaki no. And then tilapia na may kalaki no mga kaya di mga kuan guro kabok may kalaki mga hapit 20. Then wala batang halwans klaki dia po no. So asinan sukaan klaki dia po na mga klaki hapit po no may klaki oh. Hapit po no mga klaki timplahan papa may klaki oh. Papa nagtimpla father hapit po no halwan po na mga klaki ah. So nagsiwon papa tatlo ba na. Then Tulog ka dito kay Lilo anak ni Lilo. cuman tunuan ni ano eh. Siwa no. O pakusap pa na ko na. Mga kawander. Kapun. Foods mga kawander. Oh kawander manon way kalaki. Way kalaki. Kawander ni noon. Bye bye.